Hello mga people, mga human being, tips and tricks na karon! Kaning buhok ni ma'am, natungko kayo na, medyo daghan jud og white hair. Ang ibabaw po yung gikuluran niya, kaning diri napita. Ako din siyang regular customer. Pila na ni ka century. Wapa ka buhok ni ma'am no, nagko lagrano. Ang kaning mga puti niya, ako ni kuluran, pagkahuman ribano na ako. Sundi ko ninyo kaya ito siyang pagwapahan. Akong gipunan ni kay murag na short ko, na ang akong gikulor dito kay ikura gihapon. Dili ni covering white hair. Ang gusto ni ma'am, dili na ni mag-cover ang dili sige kapas ang mga color nga puti. Kaya atong developer ani gigamit kaning 9%. O dili na to angay abuton aning bagul-bagul or punuan kay para dili mohayag na ning dapita kay mohayag man na dayon. Unang anion siya pagkulor. Kaning tumoy ani kidaan ni siya nga kulor. So dili po na nimunduhan kay ang paunahon sa nato ni kay medyo man diri ang naay dark na kulor niya. Ako na ning gi-applyan ang punuan og color kay ning color na ning dapita o ano gipaulahi ni siya kay dali ra jud kayo na madagkuan, madali ra siya na mo talab ang atong color anang dapita kay kung sa kahoy pa ni atong buhok kuan palinghod pa kaayo tapos kahuman og color diha diri na pod kay aron mag-even jud ang color dili nimo unahon ni punuan kay dili jud mag-even. Daghang mangutana og unsa ni akong gibutang kuan ni siya kanang co-wash murag free treatment sa buhok kay aron labi na kaning gikuluran ang rebonded na buhok butangan nato daag protection ang buhok before nato butangan sa atong bondastic nga rebonding kay para dili gyud mga daot ang buhok. Ya wala na tay mga spray kanina atong gigamit mura ra siya bonacure o humok kayo ang buhok dili gyud madaot atong buhok basta naa gyud ni mga protection kay wa tay protection hadlok pud trabahoon dili gyud pwede mag-rebond og walay co-wash nanglang butangan jud ani. Muni akong bondastic nga rebonding nga ingani ko ka-save ato i-save ang mga medisina dili kay kung tungod kay wa na sulod na apa na siya sulod so kinahanglan tilokon yun dili kay ato siyang duritsuon o balibag kay sayang po kay ng mga medisina nga imo ulabay so siguro wa pa na sulod o na pa gyud siya sulod na matilok ba kinahanglan yun inganaon na to ang ato ang mga trabaho kay para madaghan pareha na akong gikuha o badaghanan niya kanihang o kamera na mga kuan ni mga ginamitan kinuhaan nga mga medisina para atong magamit pa na apa man jud na di man po ni makapasok kay para man nga medisina mild ra makaayo. Ako ni atong giukay ang ato ang bondastic nga nature number 1 siya para i-apply na to diri sa atong buhok nga giribuan niya karon humana na gi-applyan og medisina pero happy dagan siya motulid kita ni siya motulid itong gi-applyan og medisina nganong dali ra na natulid tungod sa gikuluran daan na siya purpose sa atong kulor nga gibutang ingana jud ang mga teknik kay para madali tag trabaho ba kay dili magud nato ni siya ingana dugay kayo labi na dahil ang kain buhok resistant kay dugay kay mo straight na kani punuan ani wala kung giabot sa punuan kaayo kay dali ra jud kaayo mo tulid kaya kayong tumoy ani paabuto sa natong straight ang ato ang mga buhok kay ibutan na pud ani tumoy kaning tumoy ani rebonded ani pero tuig na nahumana tag color nahumana ta og apply sa rebonding una siya resulta kailangan na color pero wa pa gyud siya nahamis kay ato pa magpadulong plansahon kaning buhok basta dili lang jud damage imong buhok nindot kayo plansahon hamis kaayo dili para na bitaw nga mga damage kay buhok kay susay magkuol pud ta magtrabaho maglisod pud ta unsaon to pagplansa pero nindot kay ka buhok kay wala jud ka nagpahilabot kay para na kang ma'am di magini pahilabot si ma'am og lain si ang buhok kay mahadlok lagi og kanang mga brittle kaning magplansa og buhok dili gyud dali mahuman moabot jud tag usa ka oras lagi na og mga baga kay buhok sama ani baga kay buhok si ma'am bisan pag hamis kay plansahon tarungon man nato plansa mo nang taod jud ang trabaho dugay jud kay ang proseso ani magriban ang buhok kay dalion po nato ni og trabaho dili po kayo magwapa ang buhok mo nang paningkamutan nga
magwapa sila kay para mo balik jud kay ug dili nimo tarungon di na gyud na sila mo balik nimo. Humana jud ko og plansa nabutang na pud ta og fixer cream ang ato ang neutralizer. Ingani hapit ako na human bitaw og apply. Nga butangan jud ni og neutralizer kay di ni butangan nato di ni magwapa ang buhok ni ma'am. Kani ra ba jud buhok ra ba jud tong problema mo na pagwapahan kay asam na taong padulong ubi na to butang neutralizer no na maningkamot yun ang bayot nga ato nilagay pagwapahan sila. Gabutang ko og Repair-Rescue nga Bonacure nga ana siya na ako gibutang sa atong steamer nga naka-light na siya og red nga ako ang timer karon is 6 minutes na lang gamay na like uwang para makumanta sa ato ang Bonacure. Ka-blower ko kay medyo basa-basa pa ang buhok ba. Guhuman na ni ato ni haircutan. Itatan ni gamay para mawala na sa tuloy-tuloy sa kani Ganyan to mo, iwa pa dyan sa kay ma-even. Yung mga puti, maklaro no? Wala yung mga puti ka na klaro yung mga puti. Skin. Pero gwapa, gihapon kay color ni ma'am. Dili ko siya mahay paribay siya o bondas. Kay gwapa dyan kaayo. Muni resulta sa ito ang giriban. Muni resulta sa akong gikuluran. Dayon giriban na ito o bondastic. As in, super kinanyaga na jud kay ang buhok ko. Nga haircut na ginagmay kay agayan man jud kuan og mga tumoy bitaw mura siya gamay-gamay nga murag masangit. Una nga to siya nga naon pag-cutting. Wa na ko nagamit og sectioning kay mag-sectioning ta madugay na kaayo. Ano na siya ako ang giriban. Kagwapa no. Dili mo magmahay basta magpariban mo og mga Schwarzkopf product nga na jud ang resulta. Super jud kanindo. Hala, gwapa na jud kaayo ang buhok ni ma'am nga ako ang gikuluran, giriban, gi-treatment og Bonacure as in super jud kay kagwapa Bisan pagbungkago ni siya dili gid mabungkag niya. Kani buhok ni ma'am kay wag jud nakasuway og pariban sa lain, pwede nato ni ligon og dagat, pwede ligo og swimming pool, pwede pugngan, pwede tanan, pwede kuluran, why bawal basta magpariban tag Schwarzkopf. Sa tanang nagtan-aw din sa ato ang YouTube channel Miss Human Being o sa sunod atong kita-kits pohon. Salamat kayo sa pagpanantaw o daghan kayong salamat.